Sa laing balita, mga manimbahay sa Lapu-Lapu, giawhag nga dili lang una magdaog backpack sud sa simbahan alang kini sa seguridad. Kinurtusam sa tabong pagpamumba dito sa Mindanao nga misangpot sa kamatayon sa gibanaban ng 20 ka mga tao ug ubay-ubay ang naangol nga mga manimbahay. Ano ang report? Ako pa na ang detalye. Giawhag ni Senior Superintendent Level Opon, Lapu-Lapu City Police Director nga kinahanglan nga mosabot ang mga tao sa patuman nga lagda sa seguridad. Lakip nini ang pagdili sa mga manimba nga makasulod sa simbahan kung magdala og backpack. Buot lang masiguro sa kapulisan nga luwas ang simbahan gikan sa mga taong adunay daotang plano. Gawas sa mga gwardya, pahugtan usab sa kapulisan ang ilang visibility sa 5 ka mga dagkong simbahan sa Lapu-Lapu City. Even ang atong churches din ato na ipa-check up ang mga bags and then we will request ang atong mass celebrant ang pare nga appeal nila sa pag-anunsyo sa kanilang mga devotees nga pahigayon ng mga check up sa mga baggage nga mosulod din ang atong mga devotees para makasiguro ta nga limpyo gud ang atong mga kuan. Gawas sa mga simbahan, may mga pulis usab nga magbantay sa mga tulay sa Lapu-Lapu City. Pahugtan usab ang pagbantay sa mga coastline sa Lapu-Lapu. Gikatagdag tigumon sa Lapu-Lapu City Police ang mga security officers sa mga hotels ug sa mga commercial establishments alang sa mas hugot nga seguridad nga ipatuman. Dunay pahigayon nato nga una ugma sa hapon pahigayon nato ang meeting sa tanan nga mga security officers sa mga hotels and resorts diri sa atoa. Apil na atong mga security officers sa mga malls, mga tindahan nga dagko. And then next week, Monday, we will meet with the Association ng Barangay Chairmen. Tanan nga po ng barangay atong imbitahan para hangyo nato nga maging force multipliers nato sila para magbantay sa nato nga mga coastlines within their respective barangays. Ato lang i-remindan sila kay with the situation karon nga kanang mga bombing. So ato lang i-alerto sa dubliho nila ilang pagbantay nya matanaw lang sa mga barangays. Uban dinante Kinyones, Alang Domingo, Baitang, Bisdak.